now here at Culinary World. Then, nagbayad mi sa entrance. Dire. The amount is 120 per person. 120 per person. And we're waiting sa ticket. Charot. Grabe, kita mo. Tapos vlogger. Ay, saka ipakita ko. Here's the ticket. Hindi mo gud mawa po kay. So, dami. Saan na sulod, no? So, dyan na may so long. Lugan na siya ko nangitag ingani. Ang tagal-tagal na talaga guys. Nandito na siya. Say hi, Kya. Say hi. Ano siya makita niyo guys? Nara ang statue. Mer Lion. Eiffel. And nakabaw sa uban. Juga. Say hi. Screenshot ra ko ani. Down na ta. Down na ta. Hi, this is my friend. Look at the sky. Yung relasyon blurred. Charot! May paubot sa nanang.
guys. So, nindot din siya din no? Sulit din niya ang 120 din. Dahil sila pulot to.